Hi mga partner, maing adlaw sa tuang tanan, no? Naana po inyong lingkod. Ako dahil si Jinan Pirol, Platinum Executive Director sa Santi International. So karon na nata sa ikaupat na to nga sa network marketing objection. Kaning objection, importante gihapon, no? Ang nakauna ra daw mo'y mo income or nikita diha. So kana, dili gina siya tinuod. O tinuod, ni income gihapon ang nakauna. Pero dili ta na nakauna nga ni income. Naay naulahi nga mas dako pag income sa nakauna. Kaya nga naman, dili sa Cagayan de Oro, among mentor diri nagsugod 2012. So unsa nagsugod si Santi 2007, karon mas nalabuan pa man niya ang income or mga achievement tong nakauna sa iyaha. So dili dai siya paunahay, no? Paulahi ay kung dili, depende gihapon sa pag-market, sa paghataw nimo sa usa ka network marketing company. So naa gihapon nakasalalay sa imuha ang imuhang paglambok. So bisan unsa nga negosyo, ma network marketing man na, ma traditional business man na, o walay paunahay, pag nakadepende ra gihapon sa imuhang effort or kana bitong imong dedication, imuhang aggressiveness nga dili jud ka magundang, no, balaghinay basta tuloy-tuloy lang moabot ra gid ang imuhang time, dili siya paunahay. Kung dili, depende ra sa imong diskarte unsaon nimo pag market, unsaon nimo pag develop sa imong kagalingon para mas modako imong value, no? So dili siya paunahay mga partner, depende ra gid sa imo. So wala nakasalalay sa imong upline, wala nakasalalay sa imong downline, wala nakasalalay sa company, kung dili nakasalalay gid sa imong mga kamot. Kung ikaw ana kay plano nga sudlon ang network marketing business, i-PM lang ko para pwede ti ka ma-assess or mag-guide kung saan pagsugod. So daghan kayong salamat, no, mga partner. I hope nga napud mo'y nakuha nga pagtulunan gamay sa tuang video karon. So daghan kayong salamat. God bless to all.